Hi and welcome to our video. Your host, Lyndel may Gingoyon, Jill Mary Empic, and Thrixzy Estoque. Today we are going to discuss about a literary piece entitled The Homing Mandarin, or After the First Death, There Are Others. I don't know, kaya nga to ang istoryahan ang flow sa story. After reading the story, makarelate mo siya tanan. So first, kaya natin diri sa Mending the Body's Fences. Kaya di ba mauman itong nagkasakit iyang papa. Kanya, giatiman siya ni Lisa. Man maayo ang butas, stay sa kanindot yung environment. I want to emphasize po kanyo, following dodgely the doctor's prescriptions. Kaya makaingon biya ka, basta obedient kaayo ang usa ka patient bitaw or ang usa ka guardian sa patient sa doctor, kay willing jud siya nga mabuhi iyang pasyente. As someone nga naka-experience na kato na hospital ko lula. Kaya kung mama kay manage siya palitod ko natin ko nga mabuhi jud akong lulaan. Kanya diri pud sa Mending the Body's Fences, papa diri masakiton nya mo to ang tigment kay ihang ati. We can see here nga kanang pinangga kay ni Lisa iyang papa. Nya mo to ka ang nag-narrate ani kay si Mickey, mandirit pud ta makakita sa rebellious side ni Mickey. During sa first paragraph, the state gani nga ang father kay preparing to leave them. Iyang gi-flashback nga kasakit iyang papa na okay na niya. Okay na ka din. Ikaw din ka naglagot siya or kanang nahiubusan sa iyang papa diri nga side. Sa second nga scene sa family photos, murag na connect siya kay murag nagmamaalam iyang papa. Yes. Mabalik kay ngano mapapicture pa man niya. Ano nagbot my first suspicion that something was afoot came katong ya papa nagpa-picture kay mura gali, this is very unlikely kay dili man kay ngani ka sweet sa mo. Nganong ingani ka ang karon. Karon pa nagpa-picture iyang papa nga tulo ra sila buk. Ngano nga pa-picture Oh, na iyang mama, ang younger brother. Ang way pud sa iyang papa to prepare everyone else sa family nga mobiya na siya kay itong lyrics sa usa ka song ni Taylor ganana siya nga you never gave a warning sign unya kato din I gave so many signs, which is ang gusto unta ni Mickey is musulti iyang papa nga muli na po China ha biyaan na tamo. Approve siya din na line na I dislike his dishonesty, his unwillingness to acknowledge his imminent departure and allow us to at least prepare ourselves. Kay karagaling mubiya nga walay pananghid. Na magsige na kaghatag ing anag signs kato imong giingon but dili i-verbal gani iyang actions o pag iyang words kay wala nagka-align. Oo nya, if typical Filipino setting or setup pa ni kay mara dayon nga wala man kaniingon pero obvious naman. Ingana siya, which is gana bitaw dili unta mao ang pamaagi kay misinterpret ba sa tawang imong action. Luoy pud kay si Lisa diri mo pud dili pud ta ka blame ni Mickey nga nasuko siya kay nagka-hope magud si Lisa. Nakita man ma-okay ni kay like, family photo. Yes, na si Lisa good kay mura grabe kay siya kalawit sa yang panghud kay naglagot si Mickey kay grabe kay hope si Lisa mura nasakitan siya for her sister. Sa first family sa iyang papa kay nagpicture pud sila. Kanya na-question siya diri kung ang iya ba mga anak kay nagkapangutana pud nga kung balikan ba sila sa iyang papa or dili na. So mao pud ilang na sud silang una-una nga basin mao pay mahitabo sa ilaha. Nya mo to ka ate sa nabot sa point nga nag-talk sila about sa sila ni Mickey. Mo to kay na napuno si Lisa na siya nga ayo paghisgot ana ako mo provide nimo and everything. Pero bitawag na ay girl instinct or daughter response si Lisa nga ayo nga naatak kay papa man gihapon na nato. Despite sa gibuhat siya papa nya dili ganahan si Mickey ana nga thought kay gi-disrespect gani niya akong choice nga ganahan ko mag-teacher. Kay ganahan siya nga mag-doctor or mag-engineer or some grand education diha unya 30 pesos a month ra ang ihatag siyang papa. Para ba kita dako kay kagidiman niya gamay kay kagi-supply. Nya dili gani and I won't marry until you finish kat na sila nga may isa ka ng responsibility kay napunta sa eldest sa typical family Filipino ba nga dapat magpa-school na kay ang kinamagwangan. Dili pa ka dapat magbinyo kay wala pa kang man imong igsuon. Kung dili kaya sa parents kay mahug nga ang kinamagwangan mo yung responsibility niyo kanang murag mapiit gali. Pero bitan dili man isulti silang ginikanan pero magkita man gud nimo nga kanang hada naglisod ni dapat ako pahumnon ako manghudo sa ako maglingaw. Nya magunaw-na biya ka asamuan no nga family member nya Pinoy pa jud ta magunaw-na biya jud ta nga kaluoy pud sa akong manghud. Family oriented biya jud kay tanan. Tinuod bisan pag unsa ka toxic ato ang family surroundings kay magunahuna jud biya ta nga this is for the betterment of my parents, my sisters, my relatives, even gani ka ng mga irresponsible na tong igagaw at pag ginapa-eskwelahon. Yes, bisig maka-apekto sa
siya sa paghimo og family sa in the future kay mas aside naman ang ilang plan kay unahon man dapat ang family nga currently nga need jud og attention. Pras kay Lisa dili katong gusto na iyang fiancé si Paquito. Gusto na siya nga mag-settle down na ta kay past the age of marriage naman ta. Nya para ni Lisa kay ayaw sa kay nisaad ko sa kong manghud nga ako sa siyang paskulahon. Mas gipili jud niya iyang love sa iyang igsuon kaysa sa love niya sa iyang Fiancé or uyab unta. Pero what if kanang nahuna po din ni Lisa, laoy mao man ta niya akong plano pero na-adjust man tungod sa akong papa. Next scene kay farewell to youth kay diri na nga nilarga na iyang papa. Unya no na anak, first class pa iyang papa. Kay connections man. Ana ang na First class. Yeah, imagine na kanang first class niya nga gipliti, di pa jud na iyahang pocket money. Sa iya pa jud ng Chinese friends kang Lisa. Ambag-ambag sa iya pa ng brother-in-law or brother ba to nga nakaaway niya. Pinaana iyang business. Nya luoy kay diri ang farewell to youth kay nihit jud siya nga line ay kaning I was shaken by the sudden realization that we needed to grow up fast because there were only my sister and I in a world gone dark and cold. Kato yung giingon ni Carol sa class nga ana siya nga di man ni na mo deserve, dili ni deserve sa akong igsuon, dili na ako deserve pero mao naman bitaw no like bata ra man ani sila, dili jud nila deserve. Children deserves is a better home to go home to, better education nga tako jud sila as a fine young men and women of the citizens, society and whatever. Pero kalit lang nga nag first class pa ilang papa kay muli nag China kay okay na siya. katunggingan ni Thrixzy nga we need to grow up fast like they are forced gani nga to mature to be matured kay An early age. sila na lang jud duha, they need to be serious na jud sa ilang life like they don't have time jud nga kanang mag-enjoy na lang jud. Ang gibilin sa iyang papa niya kay nay kaguol pero mas galabaw iyang dumot sa iyang papa. Kay siguro if tarong pala ilang family na ta siguro sila itan nga magduwa, magpakabata, pero diri kay dili nila mabuhat kay biyaan naman sa silang papa. Balik na mag-China yung papa. Which brings us sa next scene kay Stranger's Homecoming. Mag-expect ka ba nga inigmuli na yung papa sa China kay better na tanan? Pero nga no atay to kay Stranger Homecoming. Oh nya, homecoming ba yan? Nya, stranger siya. Di ba ironic kayo ang duha ka word? Ang papa kay niuli sa iyang home. But gi-treat siya as strangers sa iyang kainan nga taga dito. Yang ambag kay wala man kidawa in their group only father failed in all the business na. Dili ra sad siya sa business nag-fail as a father pud. Oh, siguro if he was successful as a father, dili siguro stranger's homecoming. She felt terribly deceived. 30 long and lonely years gone. And finally, this moneyless stranger seeking her out with a choked voice calling An, please come here. Please, I'm home. Si An kay gibiyaan biyan niya without pasabis. Gibiyaan nimo pila ka years ini ka kaya ka mabalik ka ang wala ra. Kada mabalik ka mamrag wala kay sala nga kuan. Expect ka na dawat dun ka na mo free. Nangita pa kag laing pamilya dito sa laing bansa. You expect na welcome, warm welcome tika. O ba stranger ka kay malak wala na ko kailan nimo after years nga nawala na ka diri. First paragraph kay the immigrants were mostly young men. Some of them were single but most were married and left behind their wives and children. Yes. So ato siya i-point out nga nung lead siya sa first niyang family. Tungod kay naay war or political rift, kato. mga tong communist, Oto kay ni Ana og kalit ilang business. ito ni ari sila sa Philippines. Niari siya Philippines nga pobre. Itabangan siya nga mudato pagkamatay sa ilang mama nila Mickey ug Lisa ni Ana balik yang business. Wala dili man niya gusto tabangan niya Yung kaugaling. Oh, di siya ganahan mag-hard work. Chinese man kami siya. Grabe. Not the typical Chinese, you know. Kaya mga Chinese ba yan? Ilan ba yan? Business-minded. Quarter dyan. Oh, nya. Kababi adyo ka nga if ang Chinese mo capital kay boom. Nya, next, White Lies and Blue Mondays. Nilarga nila papa, nauli na sa China. Si Lisa, kay magsige na pangutan na sa mauli ang papa, mauli pa ba yung papa. Like, amazing kayo nga titles. Ano nga scene is White Lies and Blue Mondays. Kaya nga nung ma-connect, magod mo siya, nga nung kinahanglan siya, hindi mo siya literally nga every Monday, mangutana si Lisa. Pero nahimo ng habit ni Lisa. Nga, magsigig pangutana, mura mag-schedule na ni nga, ingani nga moment na mo sa kinabuhi. Mangutana jud si Lisa nga, when is pa coming home? Diri pa good kay mag-prepare pa sila og favorite nga food sa ilang papa. Masin si Lisa nga mauli yung papa nga maabli ang door nga yung papa na ang pop up na ba no? Which brings us to the conclusion nga ang karakter gid siyang papa kay di jud mananghid. Kay mag-anticipate
relate ra gud si Lisa nga anytime this day or anytime soon magkalit og abot ako papa so may na lang na yung favorite yung sudan. Oh, like dili jud mo ko na communicate. inform. Kay dili mo write og letter panagsara ko. Ang blog kay associated daw with sadness. Sad si Lisa maong makakuha siya og white lies. Kanang schedule na bitaw ang sadness ni Lisa. So kabalo na si Mickey unsa ni paghandle. Mana si Mickey nga, muuli ra siya ron anytime soon. Na magpaabot lang ta. Na niya mabot ang panahon nga ma-okay si Lisa. Sunod mo balik na pud siya kada uwi. Siguro makapangutana pud si Lisa when is pa coming home kay she need a shoulder to at least lean on. Nya di ba jud na to makita diri ha nga ni ana si Lisa nga dili man tani na ko responsibilidad. Wala gyud siya ni sumbat. Ang gusto lang jud unta siguro niya sa kinabuhi is love jud sa father. Nga di pa jud mahatag sa iyang papa. nya di Di siya gali wala na available. wala na gani na nahatag sa iyang papa nabiyaan pagid siya ni Pakito tungod sa iyang papa. Dili siya ka blame ni Lisa diri ngano sige siya pangutan na annoying as it may sound pero sige pangutan na si Lisa nga when is pa coming home. Nana niya nakasabot pud si Mickey sa situation ni Lisa mo na wala na lang siya nasuko. Yan na lang gisabot kay para niya it's the very least I can do. Yan na lang ipamaagi sa humor para ma-comfort lang yung ate. Uy kay. Then, diri na ta sa home is where your heart is. So, kung makaingon ta ni home is where your heart is, kay dili ta makaingon nga about siya sa balay, kundi someone nga maka-feel imuhang kaugalingon, not just your heart, but also your brain of comfort, peace, nana, di ba? Then, diri, sa story, Nabuli ang bata. Tungod sa iyang identity sa feel Chinese. shy siya. Nabuli siya. diri na to nga, dili siya kadawat nga, nganong naka, kuhan siya dugo sa Chinese. O ang gigikanan sa Chinese nga dugo niya kay ang iyang papa nga. Wala man lang nakahatag og kanang full responsibility sa ilaha nga mag-provide financially. Bisag financially man lang, di ba? But mostly baya nga needed sa anak nga support kay is emotionally and mentally. Sunod kani kay in black or white. Mao man ito nga time nga gisgutan nila ang death sa iyang mama. Ang pag-more nila sa iyang mama, wherein sila mga Pinoy kay ga-black sila tanan. Unya iyang paparegalahi, gaputi tanan, which is ang culture sa Chinese. Nga kung mag-mourn sila kay magputi tanan. Kaya bitang amazing kayo nga ang title here is in black or white. Kay meaning different ang ilang pamaagi pero pareha sila nga nag-mourn. Nagsakit sila tanan. Like, despite gani sa differences nila sa cultures, like, parehas sa silang feelings ba? Ingano na, mo lagi nang it brings us again to the thought nga dili nimo ma-blame ang tao nga ingana iyang response. Kay parehan mo mugi-agian. Pero again, nabi atay ginaingon nga kada bitaw feelings nimo valid pero mong action dili. Nana. Which brings us to the next scene, which is the Garden of Serenity. Nana. Which is gakuan sa calligraphy sa iyang papa. Which is wala nag-describe sa ilaha kundi dito sa China. Kay gibutang man diri nga kanang mura ko og Chinese Garden of Serenity nga ang meaning kay The larger the fortune hoarded, the greater the loss, the higher the climb, the quicker the fall. Oy nga na mura siya ma-relate sa kana bitang situation niya as a businessman o situation niya as a father. Dili sa Garden of Serenity, gi-describe ang iyang papa nga katong nindot og kuan. Kanang like na ang mga tao kay duol kay siyang papa like amaze kayo nya siya man kay wala siya paki. Dili ra sa calligraphy but sa deeper jud nga sense nga wala gid siya paki sa iyang papa jud ing ana Nya kuan pod kanang na-amaze ko sa kaning tending a different garden of serenity I suppose. Kay kana bitang kanang abi nimo nga it's all about business, it's all about being a father, pero kana bitang napod siya laing meaning nga kana bitaw na ako ang business pod nga giatiman. Kana bitaw which brings us to kana bitaw conclude nga napod day siguro struggle iyang papa, napod different struggle si Anan, nga na kana iyang first family dito. Kay dili man siguro siya kaingon diri nga tending a different garden of serenity na. so kay di mo siya kasabot there's something missing mo na lead sa second ay kay nga kuan scene pieces of a Chinese puzzle. So dili nagisulti ang katungkuan experience yang papa. Nga na. Nga naa po di ay naagian iyang papa mao nang niingon siya didto nga tending a different garden of serenity. Nana kay kana bitaw ang nindot ra pud nino kay naa character development si Mickey. Kay nakaana gid siya nga
ay basin same sila sa kong ati nga kana bitaw na ay puy naagian sa una mao nang ingani karon. Like, Nga na. giloong bagay, di kaya nga Oo. istorya. May gani sa si Mickey kay open sa siya. Like, Kanang logical gid si Mickey magunaw na dili siya emotional nga kanang magdumot kay magdumot ta siya para niya ngano nagdumot man. Oo. Ngano na ingani Ganahan man. niya siya makakitag answer. oh, nga na mo na siya. nakita siya sa usa jud ka puzzle. Oo. Dili na bawaan jud niya. Na- Ngarang ing ato. Nga na niya, gibutang biya diri, ay gisulti pud biya diri nga, kana bitaw ang iyang papa og mahubog kay blame ang mga communist. Mm. Mo to kay ni Nga na. ring na og bell sa iya nga naman. Unsa din nahitabo? Mo ni nga Nga naman. na. It Communist dawned ba? on me Communist. that then our father must have suffered Ah, while those things were going on in his homeland. Ingan na. Like kana bitaw oh, his father didn't kisa to nag-inga din nga. His father didn't have time to heal. Ingan na. Mao siguro ingani siya karon kay wala siya kasabot to siyang buhaton. O nya. Kana bitaw wala pa siya ka-process sa iyang feelings tapos Oh. i-process pa niya ang feelings sa uban. Oh, Mm. like traumatized siya. Nya ang trauma napasa niya sa iyang mga anak. Nga na Which gali- is again, kanang bitaw, amot lang toxic man siguro siya kaayo paminaon pero if wala pa man lang gani ka na heal, ayaw ayun na ang lang pag-build pagminyo. of family. Yes, Yeah. kaya ma-transfer man jud mo generational trauma. Oh. Loy jud kaya Napa masunod. kay unsettled business sa imong self, nya imong ipasa sa lain unconsciously pa jud. If moabot ang panahon, if nata sa typical Filipino setup, i-confront nimo nga pa nasakitan ba ako atong kuan, moabot ba jud ang time nga moana jud nga nasakitan gyud ko sa kuan pero ni kuan di ay Ani ko. ko nga na. Mga I-compare nimo ang kuan nimo. Oh, Yan na ana ya jud. lain-lain bitag pain tolerance. Nya lindutan ko ani diri kay si Mickey kay iya jud gisabot. I began to understand his loneliness and bewilderment. Understanding his wretched humanity, I could finally begin to forgive. Oh. Pero bitaw nindot jud ang character development ni Mickey diri kay nangita man siya og answer aron maka-forgive siya. Na wala siya nangitag answer para lang makasabot para niya kay ganahan kung makapasaylo. Inana iyang gusto. Inana man siya tanin niyo tanan. Nga na jud tanan. Oo, Kung kay- dili ta kasabot maglagot man jud ta. Like kung kasabot nga ningat yang action. Daghan na tag masulti pero kuan mangita jud tag answer nga nganong man nganong nabuhat man na nimo nganong inana man nimo ang gibuhat then kung makahibaw na ta sa answer kung mo-open up na sa ato ang tao or naimsulti sa ato ang tao about nganong na inana siya ay makaingon pud ta nga mao di ay Oh, mo day. karon kasabot na ko nya Kaya natin ka magliso na pasayloon. pud kag usahay kay magliso na kag pasaylo pud sa imong kaugalingon kay Oo. mo tayong nabuhat nya mo to ay kuan mo to mag-istorya na lang ka nga ipapasaylo para mo heal mo doon ana. Nga na kay healing begins ba ya when you finally understand each other's kanang situation. Kay, Pero kung dili jud magkuan, Oh, dili if- jud magkasinabot. if again balik ta sa character siya papa wala jud communication hitabo. Wala Na, jud mag- mahitabo. Anak kita tanan ha? Anak kita tanan. Hantod sa mamatay ka. Oh, Wala magsige jud ka kuan. pangutana ngano man to niya. You will never get the answer na kay wala naman ang tao. Wala jud siya nakakuha og answer siyang papa sa lain pa jud tao. Nana. Kay makana jud ta nga sa lain man tao katong first katong pag-translate sa kuan ang tao ang ni kuan. Sunod kay karing nistorya about sa katong family history niya. Nakana ta nga sa laing tao niya nabawan so dili jud kay bawo mo communicate jud iyang papa. Kay ngano sa tanang pangitabo kay sa laing tao jud niya may bawaan. Dili pa jud ta kaingon nga ang lack of communication strategy or unsa siyang papa is because of language barrier. Kay pwede man niya ipakita through providing as a father or magluto ba kadiyang pamahaw para sa mga anak. Kung wala man na niya nabuhat, mag-gambling hinuon siya, mag-inom, niya na down na yung business. Mukha na to Grabe. sa how many years nga nag-spend siya sa Pilipinas wala siya nagkatunog English. Oh, bisan man lagwingon og kana bitaw kanang are you home? Bisan ba man lang kanang good morning? Wala man lang na state diri. Nya, i-state po diri nga ang papa sa iyahang papa, ang mama sa iyang papa which is ang grandmother kay kuan na di ba naman to sila kanang business pod nga ang ilang gihimo nga fertilizer is ang hugaw sa tao. Then ang iyahang grandmother kay wala naka-bear og long ato. Then ang iyang moto namatay iyang grandmother tas iyang grandfather maoy naka-bear og long tapos ang hinungdan sa iyahang kamatayon Kay kay famine, big famine like starvation. So sunod-sunod jud ang pagkamatay no. So one of the reason po ni sa iyang pagsuffer sa iyang papa. Oh, kay
financially ko ano sila kanang loss man Nga sa nakakita pagit siya nga na ay nag-suffer. Mm. Na para niya kay naunsa naman mi dato ang ta mi sa una. Like tungod sa kanang war gani ing ani ba napektuhan jud ilang family. Oh, nya makaingon pa siya ta nga mao di ay ang kana bitawng dito death there comes ay katong title nga after sa death after the first death there are others. Nana kanang sugod nga namatay ang lula, sunod ang lulo, sunod iyang kuan sa wife, sunod si Anan, sunod siya. Napatungkuan katong Katong si uncle. Uncle Kishwan. Katong mamatay Kishwan. unta. Oh. Pero naka-survive. Mura siya kanang kon gani domino effect nga kung unsay mong action kay magsunod jud siya nay may tabulayan niya. Masunod. After the first death there are others like mura siya domino effect ba dili siya nag-talk sa death but sa kanang panghitabo gani mag-ana mag-transition. Okay, dili mo pud siya about ra death. Kaya nahisgot man pud siya nga na-down ilang business before, na-down na pud siya karon. Ya toxic ilang family before, na toxic pud siya karon. Inana. Like, Like mo pa ba ang hitabo kalisa nga nabiyaan pud siya bana. Yes. Na so na domino effect gid siya. Diri sa the bearer of distant news Yes. is diri ba to state pud ang iyang kuan Ito eldest sister? namatay. Ito namatay ang katong kanang first wife. Oh, Ang yung first first wife. For a moment, we were confused. Our mother died long ago when we were still kids. Then we realized that he meant our father's Chinese wife. Ah, yeah. Mao ni nakuha siya nga ka like dili na siya mo-mourn kay wala mo jud niya gi kon as Wala niya Mother. gi-accept as As mother mother. ang first wife. Kaya harang gi-treat as a mother. Kaya iya Katulad yung yung mother, mother. iya biological mother. Pero makaingon siya nga, bisag asawa pa na sa akong papa, dili ko ka angkon nga mama ko na. Mama pud ko na siya. Unya diri na dayon balik na dayon katong niya na si Lisa nga. You think past coming home now? Nana. Magsige siya kuan. Magsige siya pangita siyang papa. mo to nang tana si Lisa katong kanong house pa kon concerned jud kay siya sa iya papa din. Niya na dito yung kon nga his heart broken of course. He'll bounce back din na dito siya nga kanang kanang basin na may makanang financial gamay ra. Ba kuan padasa yung papa. Si Lisa ka wadyo siya nag-atubiling nga mo offer bisig gamay kay siya business ay kanang sweldo niya na pa siya anak. Niya biyud ko na siya nga. Si Mickey kay wa man gi-state diri nga kuan wala jud siya ni kuan. Nana, diri ay if you can send him money, just a small amount to help with the funeral expenses. Of course, wala jud gadado ha. Of Si Mickey course. kay wala jud kuan. I cleared my thought. My throat. I lifted my cup, sipped, and looked outside the window at a scene of unrelieved. Ordinary. Kanang- Okay. Kaya, kwarta na po. No, kaya na po. Na, amutan na sad. Unya ang kuyog baya sa iyang papa kay ang eldest half brother mo. Unya nganong dili man makakuha niya ang brother sa iyang papa, di maka-provide mo na anong sa ilaha pa man nga tabang. Mao po ni Mo man ay kuan kinakoy na kuan na to sa kanang Chinese culture baka bisig gani kanang dato kasi laway ka lang enough kanang murag kuan jud na sila nga mohatag og kanang abuloy or kanang limus. So mag-assume ta ani nga managhatag ang uban. Yan ang nangit na dayon nila Lisa kay anak man sad mo. Laban nakaingon. anak jud mo dapat mo kuan jud mo kay kamo may anak. Nakaingon siya diri. Still I felt nothing, just a strange emptiness inside. She was not our mother, although they always talked of hers as our Chinese mother. I kept a respectful silence because I felt it was the most I could do. So, silent ra jud siya. Wa siya gi-sulti nga daghan. Para niya Kuan kay mag-mourn na siya sa namatay nila nga biological mother. Dili siya mag-mourn sa Chinese mother nga sulti. Nya dili sad ay Mickey, I was thinking, now with past wife died and all the children grown up and settled, you think past coming home now? Kaya ba na siya unsay isulti sa iyang ate. Kani jud. Oh, kani like Kay- kay na siya ba patay naman sila like Oh. kanang this time pilion na ba ta ni papa? Kuan pod kanang kabalo si Lisa nga kanang moment of kanang downfall ni siyang Yung papa. papa. So naay possibility Nga mobalik. kay Kay dili sad. na. Maora jud sila kanang back burner. Mao jud ilang trabaho. Oh, nanagi siya kanang kuan I sat there and stared. Kuan, it came Just as I feared. Kaya mamakat na sad siya. The pathetic old refrain, more plea than Than question. question. Kung na, di siya ingon nga question mo siya, iyang gikuan mga mood ang balik dyan si Papa. Mura bitaw nahimo nang kanang Monday prayers na Monday morning faith na siyang ating nga mobalik lagi akong papa. Nana.
Nya karon nga downfall iyang papa, nag-expect siya nga balik siya Oh. siguro kung papa. Oo, tanawa. Bitter gihapon siya. Oh, bitter Nya, gyapon siya. kuan magtel gihapon siya og lie sa iyang ate nya. Oh. Nakaingon na siya nga. Kuan dito naman nabilong iyang papa. Oh, tanawa gud diri all these years na siya anak. Nya na nasa siya another way of holding on. Nganong for God's sake, I thought bitterly, the old man is home where he belongs with his family or what's left of it. Kanang after all these years baka nga naka-anak, nag-crave gyapon kas pagmahal sa imong papa. Like maka-apekto gyapon siya sa imong habad, dako na ka. Like ang trauma dad-on jud nimo even kanang dako na ka. Diri no makaingon ta nga unsaon man ni Lisa pagdala iyang anak. Unsaon niya papadako. Oh. Nga magsige namang gihapon siya kuan sa iyang papa. Maka- Imbes nga ang iyang naon-naon nga mubalik pa ba ang amahan sa iyang mga anak, kanong iyang amahan wa iyang giuna. Okay ba, it boils down manggod pud sa kanang bitang unsettled nga trauma ni Lisa. Nana. Like this ko mga question sa kanang mother thing nga kanang ability ni Lisa pagpadako sa anak kay napadako gani suon. It's just that yung personal jud nga issue about siyang papa na long run gud siya. Nana, gusto siya nga masettle ni, dapat Oh. masettle ni. Nana, kadili ko gusto nga ipasa ni sa kong anak. Inana. Mo gingon niya for whatever comfort my little white lies might have given her. Yan na siya, how much longer did we have to wait and fool ourselves? So, mauning kinalasan diri nga scene. Pero diri sa scene nga home, ang kinalasan nga iyang giingon kay kuan nga naka-feel na sila og kanang naka-feel sila og grief sa kamatayon sa ilang papa. But at the same time, relief. Kaya dili na sila maghuwat. Dili na sila maghuwat pa sa door nga maabot ilang papa. Oh, okay. Balik ta sa home. Niana naman jud ka nga home. Last nga kuan kay home jud. So unsa man nahitabo dari nga scene? Naka-receive na sila og letter gikan sa ilahang half brother nga wala na ilang papa. So ang nag-write man nag-letter half brother. So assume ta nga kay baw ang family nga nay other family. Oh. Mo tong kuan strangers Oh, homecoming. Yeah. Unya diri ha kay ang iyahang half brother kay nag-write na into English. Dili na into Chinese. Bahalag pinakuan na basic na English or Grammatically grammatical correct. error. Basta maka-express lang siya sa gusto niya nga kuan genuinely. Yes, awa tradi. All these years katong kuan na sila kanang ang ironically this was nearly 20 years after the doctor's gloomy prognosis. Of all those years in the back of our minds, we had been waiting in dread for such a letter. When it finally came, we were still caught off guard, stunned, and shaken. Like, nag-expect na ka ba? But once kayo moabot sa imuha, maka-apekto gyapon sa kuan lang gyapon siya effect mo. Di ba yung mo ilang gi-expect nga ang ma-receive nila nga letter nga in English na kay abot na sa kamatayon silang papa. Kaya ang ilang gi-expect nga letter gikan silang papa nga in English unta nga kanang unsay balita siyang papa o kira ba yung papa dito kano sa muli ilang papa. Oh, kay mora ba ilang gibilin nga kanang nanay pamalihog na ba to si Lisa nga write us some letter ana. Pero mao din na ilang madawat kinalasan. Mapatay na lang. So di ba bisag kita kay maglisod po ta og dawat. Di ta ka expect nga sa man yun, makabalita na lang ni sa mong papa ug wa na siya. Like, ug wala na downfall dyan sa kanang niya. kuhan gani nga. Namay ka ng typical na kanang grandma, namay grandma ka na makuha ninyo. Kaya ba mo nga mo, hapit na dyan time nga mawala na siya. But once gay moabot ng kanang kamatayan sa isa kataw, masyak, kaya kay masakitan, more, gihapon ka. Mo na nagtabo nila. Unya, ang kuan pa jud ani diri kay ana siya nga, we wept in grief but also in relief. Awa, makalagot like wala sila gamor og maayo sa kamatayon silang papa. Kay naka-feel man sila og relief. Like relief kay nakita na sa ilang papa kung asa jud nabilong ilang papa. Relief sa ilahang side kay di na sila makapahuwat pa nga kuan og di na sila mag-hope pa ba nga mauli na nilang papa. makalagot pagid kayo kay bisan naman sa kamatayon niya, we did not give the cause of his death. Wala gyapon communication ganun kuan. Like before kanang bisag namatay na siya, kanang left one hanging gyapon sila. Pero feel ako no
Sa ako lang opinion kay ang cause of death sa iyang papa kay, di ba? Naman to'y taning iya. Anam jud siya sakit jud. Oo, nya. Oo. Ni-improve iyang health. Pero wala jud sure dito if At fully tinganon siya. healed na jud iya Oo. papa. So, makaingon ta nga basin dito sa China kay like wala gali kay naatiman, Oo, wala kay- na sikaw. Still Wala, jud Jud. siya. Wala na ba ka ng Mm. letter, balita na unsa siya sa China. Kalinda lang, patay na siya. So, makaingon ta nga illness jud. Illness. Mo na kuan nga logic jud kasi Mickey. Mm. Kay mo man ang iyang reason jud kanang mo na kay naman jud siya sakit. Pero ang gibalita diri kay basin about siya pag-mourn. O mo na si Lisa, kuan na more emotional jud si Lisa. About sa Panginoon. Mm. Ma-conclude jud mo ang character based sa unsa ilahang linya. So, diri sa title no, sa Homing Mandarin, nasa mga parts sa stories nga Homing Mandarin siya kay murag ang mga characters na pangita og home. Oh, tinuod. Samot na ang papa nga mura pug siya Nangita sa siya. tuod nga na trauma siya about sa atong sa business, pero nangita po siya og home. Asa siya nagbilong. Kay mientras naa siya sa second family niya kay naghuna-una gyapon siya sa first family which is Baka, nasa no. China. Makana jud ta nga mas grabe ang kanang ni wait jud ang kanang first family niya sa China. Oo nya. Kuan for the last moment of his life kay ni settle jud siya sa China. Wala siya wala siya nakauna na nga mobalik siya sa Philippines. Mangayo siya money para sa kanang plite. Ang iya ra ipangayo is kuan kanang para sa atong paggamatay sa iya nga wife, di ba? Nya makaingon po ta nga kanang bitang fair ang ending sa story kay dili raman ang iyang papa ang nakakita og home sa China. Ni ana Ang pud sila duha sa man ending nga kanang we could finally Finally lay to rest our dreams of his return. Oo. Nana para nila after all the battling years of waiting. kanang waiting, parang asking Lisa asking when is pa coming home. Waiting for Manager uncertainty. na. So, for uncertainty. Na sila reason nga. Di na jud siya mo. Kani kay Nakapangita na po sila ilahang home. Which like, is ang each other, si Lisa and Mickey. Home nila ang para ni usa-usa. Mickey kay finally nakita na jud sa kung ate nga Mao diri kami ra ra jud jud ni kami ra jud. So, I hope nga naka-learn po mo aning story, The Yes. Homing Mandarin or After the First Death, There Are Others. So, there are questions para sa inyo. Para sa inyo, unsa may inyong opinion about ani? And para sa inyo, unsaon man ninyo? Yes. True. So, if na may opinion, just Comment down below. So, that's it, guys. Thank you for listening. Thank you so much for listening to our podcast. This is Jill, Thrixzy, and yours truly, Lyndel May. Bye.